Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Nasam kanimo. Maigsuon ani ana kita sa ikatulo nga Domingo sa pagkabanaw. Ato nga mapamalandungan ang mga bunga o epekto sa pagkabanhaw ni Jesus. Uban usab ka nato karon ang kauban sa buhat gikan sa pagadian ang ilang judicial vicar, sinaligan sa ilang obispo ug sa umaabot pa yun nga obispo, si Father Rolando Rafol. Malipayon kita nga mo dawat niya dinhi no sa iyang pagduaw kanato. Ug karon maandam kita ning maong kasaulugan, maghinulsol kita karon sa ato mga sala. Nagakumpisan ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako yamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kaning sa Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga isuon aron inyo ako iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kadahiting isayuta, Ginoong Diyos langit luhari. Diyos Amahan, makagagahong sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, Putong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan. Kaluhi kami, kaluhi kami, kaluhi, kaluhi kami. Ikaw nagalingkod sa tusa Amahan. Dawata, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ang labing halang
magampo kita. O Dios, maglipay unta kanunay ang imong katawhan, human mabag-o ang iyang kabatanon sa kalag. Aron ang imong gilipay sa iyang paghibalik, ngadto sa himaya sa pagkasinagop. Magpaabot nga mapasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlogikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya, gidala nila ang mga apostoles ngadto sa labawng hukmanan. O gisukit-sukit sila sa Pangulong Pari. Miingon siya, dili ba gidid-an man kamo namo pagpanudlo sa ngalan ni ining tawhana? Apan tan-awa kining inyong gibuhat. Gisangyaw ninyo ang inyong pagtulunan sa tibuok Jerusalem. Og buot ninyo ipaila nga kami ang nakaingon sa iyang kamatayon. Si Pedro og ang ubang mga apostoles mitubag. Kinahanglan sundo namo ang Dios og dili ang mga tao. Ang Dios sa atong katigulangan nagbanhaw kang Hesus. Human ninyo siya patya, pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. O gibayaw siya sa Dios ngadto sa iyang tuo. Ingon nga pangulo og manluluwas aron paghatag sa katawhan sa Israel og higayon sa paghinulsol og sa ingon mapasaylo ang ilang mga sala. Saksi kami ni ining mga butanga, ingon man ang Espiritu Santo nga mao ang gasa sa Dios ni adtong nagmasinugtanon kaniya. Busa ilang gipasulod sa lawak ang mga apostolis o gipalatos. Gibauran sa dili na gayud pagsulti sa ngalan ni Hesus. O gibuhian sila. Unya, nanggula ang mga apostolis, malipayon nga ang Dios nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Hesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ko ikaw o Ginoo, kay mo akong giluwas. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay mo akong giluwas. Ibayaw ko ikaw o Ginoo, kay mo akong gigakos pag-ayo. Ug wala kamutugot ngang akong mga kaway, malipay bahin kanako. O Ginoo, gikuha mo ako, gikan sa kailadman sa kalibutan. Diling kawas mo ako, gikan kanila nga nagadulong sa kahiladman. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay mo akong giluwas.
Daigang Ginoo kamong matinumanon kaniyang ug pasalamati ang iyang santos nga ngalan. Kayang iyang kasuko mulungtad makadiut lamang. Apan ang iyang mayong kabubuton sa tibok nga kinabuhi. Sa gabi musulod ang paghilag, apan sa kadlawon ang pagsadya. Dayon ko ikaw, O Ginoo, kay mo akong giluwag. Pamati o Ginoo o kaloy ako. O Ginoo pagkahimong akong magtatabang. Ibalhin mo ang akong pagbangutan ngadto sa pagsayaw. O Ginoo akong Dios, hangtod sa kahangturan, pasalamatan ko ikaw. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay imo akong giluwas. Kinutlo, gikan sa basahon sa ang gipadayag. Og mitanaw ako pag-usab, og nadungog ko ang libo-kalibong mga anghel. Nag-alirong sila sa trono, uban sa upat ka binuhat, og mga pangulo, og nag-awit sila sa makusog. Ang nating karnero nga gipatay, takos sa pagdawat sa gahom, sa bahandi, sa kaalam, ug sa kusog, sa dungog, sa himaya, ug sa pagdaig. Ug nadungog ko ang tanang binuhat dito sa langit, dinhi sa yuta, ug sa ilalom sa yuta, ug sa dagat, ang tanang binuhat dinhi sa tibuok kalibutan, ug nag-awit sila sa pag-ingon, alang kaniya nga naglingkod sa trono, ug alang sa nating karnero, ang pagdaig, dungog, himaya, ug gahom, hangtod sa kahangturan. Ug mitubag ang upat kabuhing binuhat sa pag-ingon, Amen. Ug naghapa ang mga pangulo, ug misimba kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magmalipayong lungsod sa Diyos, na panaw na ang manunubos, alam ka na tugihalat sa krus. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
Ang Ginoo managa ninyo. Mga usab kanimo. Tinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Humaniini, nagpikita na usab sa Jesus sa iyang mga tinunan dito sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita, ingon niini. Nagkatigom sila si Simon Pedro, si Tomas nga ginganlag kaluha, si Nathaniel nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo ug ang duha kalaing mga tinunan. Miingon kanila si Simon Pedro, managat ako. O sila miingon, muuban kami. Busa nanlakaw sila og nanakay sa sakayan, apan wala gayud sila'y nakuha tibuok gabi. Sa pagsubang na sa adlaw, nagbarog sa Jesus dito sa lapyahan, apan wala makaila ang mga tinunan nga si Jesus di ay kadto. Unya miingon siya kanila, mga higala, nakakuha ba kamo? O sila mitubag, wala gayod. O siya miingon kanila, itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan ug makakuha kamo. Busa gitaktak nila ang ilang pukot ug wala na sila makadaog pagbira niini kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinunan nga gimahal ni Jesus miingon kang Pedro, ang Ginoo kana. Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, itapis niya ang iyang sapaw, unya naghubo kay hubo man siya ug miambak sa tubig. Ang ubang mga tinunan nangadto sa lapyahan sakay sa sakayan, nagbira sa pukot nga puno sa isda. Dili sila layo kaayo sa lapyahan nga kasiyaman kamitros lamang. Sa pagkawas na nila, nakita didto ang usa ka tapok nga binagang uling nga may isda nga gisugba ug may pan usab. Unya miingon sa Jesus kanila, pagdala kamo diri og pipila ka buok nga mga isda nga inyong nakuha. Busa misakay si Simon Pedro og gibira niya sa lapyahan ang pukot og nga napuno sa mga dagkong isda. Usa ka gatos og kalim-an og tulo ka buok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayud magisi ang pukot. Unya miingon sa Jesus kanila, dali ngari og pangaon kamo. Walay usa sa mga tinunan nga nangahas pagpangutana kaniya kung kinsa siya, kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol sa Jesus ug gikuha niya ang pan ug gihatag kanila, gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinunan, human siya mabanhaw. Human sila makakaon, miingon sa Jesus kang Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa imong paghigugma sa uban? Siya mitubag, oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atiman na ang akong mga nating karnero. Unya miingon usab si Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, oo Ginoo, nasayod ka ba nga gihigugma ko ikaw? Si Jesus miingon kaniya, atiman na ang akong karnero. Unya sa ikatulong higayon si Jesus mangutana kaniya ug miingon, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa makatulo kung siya gihigugma ba niya. Ug si Pedro miingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atiman na ang akong mga karnero. Sultihan ko ikaw, sa batanon ka pa, ikaw ra ang nagbakos sa imong kaugalingon ug makaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan inig katigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot ug lain na ang magbakos kanimo. Ug dadon ka sa dapit nga dili mo gustong dadon. Sa pagsulti niya niini, ipasabot na Jesus kung unsang paagiha si Pedro mamatay
aron paghimaya sa Dios. Unya miingon sa Jesus kaniya, sunod kanako. Mga igsoon, ang ebanghelyo alang sa atong kaluwasan. Daigon ikaw, O Kristo. Si Pedro katulo milimod ni Jesus, no? Unya pagkamatay ni Jesus sa krus, ang mga tinunan mismo nagtago-tago, no? Sa miaging Domingo, no, Divine Mercy Sunday, atong nadungog ang ebanghelyo nga si Tomas nga wala diha sa unang pagpakita ni Jesus, wa gani mutuo nga si Jesus nabanhaw, no? Apan karon ato nadungog sa unang pagbasa nga ang mga tinunan ni Jesus sa mga apostoles maisugon na kaayong misangyaw nga si Jesus buhi na banhaw, no? Mga pipila lang kasi mana dako kay ang kausaban, no? Total transformation, no? Unsa man di ay nahitabo ngano man nga naingon naman sila niini kaisog, no? Una atong na subay, no, nga suma sa ebanghelyo sa diha nga nabanhaw na si Jesus. Bago pang nabanhaw si Jesus, wala kay baw ang mga tinunan niya unsay buhaton, no? Ug ang ilang nahibaw ang buhaton sa wala pa nila mahimamat si Jesus, mauman ang pagpangisda. Uto ang mga mangingisda, nibalik og pangisda, no? Mao man ni ilahang panginabuhi, no? Nanginabuhi sila. Apan wa sila nakuha tibuok gabi, no? Mugod to ilang expertise. Yung way produkto, way bunga ang ilang kahago, no? Pagkakapoy huna-hunaon, no? Apan, pagkabuntag na, nga mamauli na unta sila, doon na sila nadungog na tingog, wa pa sila makailang kinsa, no? Ginan sila nga, itaktak ang inyong pukot sa tuo. Nituman sila. Pagtaktak nila, daghan sila kuha, no? Ang buto sa significance sa 153, no? Kadagko nga mga isda, no? Dili bulinaw, no? Dagko nga mga isda. Buti pasabot, naglisod sila og hipos sa ilang nakuha, no? Unya, sa diha na sila sa baybayon, gipakaon sila ni Jesus, no? Nakabantay si Pedro nga si Juan, noon nakabantay si Juan, ang giingnan si Pedro, ang Ginoo kana, no? Ito pag-abot sa baybayon, way nangutanan nila, gipakaon sila ni Jesus, no? Hindot kayo ang encounter, no? Nga diha sa ilang pagpaninguha, suma sa ilahang nahibawan nga panginabuhian, wa sila nahimo, hangtod mi tuman sila sa tingog ni Jesus. Bisan gani wa pa sila makaila nga si Jesus na ikanto, no? Unya sa diha nga nahimamat nila nga si Jesus na ikanto, wala sila paningli ni Jesus sa ilang pagkamahuyang sa pagtuo, no? Wa man pangutan ni Jesus si Pedro, nganong imo man ko gilimod? Kasaad-saad ka nga mukuyog ka nako, unya ipangutan na lang ka, kaila ba ka nako? Nitalaw ka, no? Dili na may pangutanan, no? Wa mangutanan si Jesus, why have you failed? Ngano wa mo mo'y nakuha? Hinuon ang pangutanan ni Jesus ni Pedro, mao, gihigugma mo ba ako? Sa makatulo, no? Makita na ito nga hatagan ni Jesus og kahigayunan si Pedro nga makabawi sa iyang paglimod ni Jesus. Kung si Pedro makatulo milimod ni Jesus, sa makatulog ihatagan sa kahigayunan sa pagpadayag sa iyang paghigugma ni Jesus. Sa matang higayon nga moingon si Pedro, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Hatagan siya og misyon ni Jesus. Atimana ang akong karnero. Dili lang paghiling, no? Dili lang to siya aron maalim ni Jesus ang kauhaw ni Pedro, ang kahadlo, kundi aron hatagan siya og responsibilidad, no?
Muni ang transformation gikan sa iyang pagkahuyang sa pagtuo, sa iyang pagkapalpak karon gihimo siyang pangulo sa simbahan. Ug tungod ning mong encounter, no, si Pedro nakabaton og kaisog sa pagsangyaw nga tinuod gyud ay nga si Jesus na banhaw. Unya unsa may konsekwensya ni? Ang mga kadagkuan sa templo mibadlong nila, no? Ayaw mo pagsigig istorya diha nga si Jesus na banhaw. Kinahanglan silang badlungon kay buti pasabot nga sila nga eksperto sa balaod, sila nga mga magtutudlo sa kasulatan nasayop di ay. Kay di magyud sila motuo nga si Jesus mao ang Mesiyas. Unya unsa naman ni nahitabo karon? Ang mga tinun-an ni Jesus mubarog man nga tinuod gayo di ay nga si Jesus na banhaw, nga si Jesus na ay Mesiyas. So doon ay conflict, no? Gani sa miyaging mga adlaw dihay nadungog nato sa unang pagbasa nga buot unta pation sa mga miyembro sa Sanhedrin, no? Muna man siya og Supreme Court, no? Ipapatay unta nila ang mga apostoles apan usa sa mga Pariseo miingon nga ayaw ninyo nagbuhata. Kay kung kining buhat ining maong mga tinun-an ni Jesus iya lamang sa tao, di na mulungtad. Apan kung kanang ilang gibuhat iya sa Dios, ang Dios na mo inyong kontra. No? It was an appeal to reason, no? Tinuod pero wa sila makalusot sa pagpalatos, no? Kastigo gihapon sila. Unya nindot kay ilang reaksyon, no? Kay diha sa pagpalatos nila, sila malipayon kayo tungod kay sila nahimo nga takos nga paantuson tungod sa pagsangyaw nila sa ngalan ni Jesus, no? Lisod kay sabto, no? They were found worthy to suffer dishonor because of His name. Muni siya ang nakita nga energy, no, sa mga apostoles. Di masabtan sa mga Pariseo. Ug tungod niini daghan sila og nakabig. Atong sumay og balik nga lagi tungod kini kay si Jesus nga gipatay buhi na nagmadaugon. Gani sa ikaduhang pagbasa ato nadungog nga ang tanang binuhat musimba kaniya, muluhod kaniya kay siya nagmadaugon diha sa krus, no? Ang iyang kadaugan mao nga bisan ang kamatayon wala makapugong niya nga ang kamatayon di ay iyang nabuntog kay siya nga gipatay buhi ug naghatag nato sa maong kinabuhi. Tataw kayo ni sa kinabuhi sa mga apostoles. Niagi sila kalisod, kahadlok, pagtago-tago apan diha nga sigurado sila nga si Jesus tinuod nga nabanhaw. Mipasaylo nila sa ilang kakulangan o mihatag nila og misyon. Sila wala na magmahadlokon, gani sila nagmaisugo na. Muni siya nga itong makita nga hagit na to karon. Sa makadaghan tingali atong napakyas ang Ginoo, no? May kita mangayo niya unya sa higayon nga kanang makadawat na ta sa pangayo, makalimot na ta sa Ginoo, no? Pila mo kabuk mo dool sa Ginoo tungod kay nagpasalamat. Dili ay magpadara pamisa lang dito aron makausab ta. Pero sa panahon sa kalisod, tuot kayong simala, no? Mag-ilog tag pahid-pahid anang unsa ng mga milagruso kuno diha. Sa panahon sa kalisod, kita makahinumdum kuno sa Ginoo daghang kitag saad nga buhaton o himuon apan sa diha nga makita nato nga mahimo lang di ay nato tungod sa atong paninguha na kita maharuhay makalimutan nga nanginahanglan nitag Dios, nakalimutan sa kaakuhan, no? Apan bisan pa ni ana ang pangutana ni Jesus kanato sama ra gihapon, gihigugma mo ba ako? O ang atong tubag magdala og responsibilidad. O nasayod ka Ginoo. Kung og haling mo tubag tag nasayod ka Ginoo gihigugma ko ikaw. Sayod ta nga ang sunod nga isulti ni Jesus kanato ati man na ang akong panon. Kung tinuod ta nga nahigugma sa Dios ang atong proof, no? Mao nga kita mo kabig sa uman diha sa atong panaw balik sa amahan. Aron sa ingon kita mamahimong maayong ehemplo, kita mamahimong hinungdan sa pagbalik sa Dios, labi na sa mga nalibog, sa mga
wala na makasabot silang kinabuhi o sa mga tao nga nagtuo nga wala na nahigugma kanila. Pinautunta nga atong paminahon ang pangutanan ni Jesus sa tinudanay. Gihigugma mo ba ako aron sa ingon atong matubag sa tinuoray ko? Gihigugma ba gyud nato ang Dios? Sama ba kita kang Pedro nga tinuod gayon nga nahigugma kaniya nga iyang gipadayag diha sa binuhatan. Amen. Manindog palihog og karon atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay. Sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, nga makagahom sa tanan. Gikan dito mo balik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios ang Amahan sa atong nabanhawng Ginoo. Si Hesukristo nga ang iyang pagkabanhaw, mga hulugan alang kanato og bag-ong kinabuhi diha sa pagtuo og sa pagsalig sa iyang dakong kaluoy ug gugma. Moingon kita, maluluyong Amahan, dungga ang among pagampo. Maluluyong Amahan, dungga ang among pagampo. Alang sa tanang mga Kristiyanos, nga siya nga mipalingkawas sa mga Israelita, gikan sa kaulipnan didto sa Ehipto, maglingkawas usab sa iyang katawhan, gikan sa kaulipnan sa sala. Magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang simbahan maningkamot nga mapaila si Kristo ngadto sa kalibutan, nga tao alang sa uban, nga midawat bisan sa mga sinalikway sa katilingban. Magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang mga nangulo sa kanasuran makasabot sa kalig-on, nga nagikan sa paghiuyon o sa pagsunod sa mga laraw sa Dios. Magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pagampo. Alang sa atong nasod o sa mga punuan niini, nga sa atong pagtubo ngadto sa kahiusahan sa kagawasan, mutubo usab kita diha sa atong Kristohanong pagtuo. Magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pagampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang atong hayahay nga kahimtang o kasiguruan, dili unta magpahimulag kanato gikan sa mga panginahanglan sa nanag-antos natong mga kaigsuunan. Magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang mga nangamatay dadon sa kahingpitan uban ni Kristo. Magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pagampo. Amahan, sa among pagdawat sa maayong balita sa kabanhawan ug sa among umaabot nga pagkinabuhi uban kanimo, mangay-usab kami nga imo kaming pasination sa mga bunga sa pagkabanhaw ni Kristo. Ini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga gasa, di maasa mo.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako o ang inyong sakripisyo, dawanton unta sa Dios nga Amahan magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig, paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa malipayon nga simbahan, ug ihatag ang bunga sa kalipay nga walay katapusan, kanila nga imong gihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana ang kaninyo. Maanaaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo ning gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo. Ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay. Siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pag santos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, malawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, ikuhat siya upan. Ipasalamat kanimo. Ipikas ug mihatag niini ngadto sa imong tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang og moalagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga kaigsuonan nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan. Atong gamiton ang mga pulong ang itudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, tagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang paginigsunay. Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Ginoo, nila ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, sud-unga nga maluluyon ang imong lungsod. O gitugot nga ang gibag-o mo pinagi sa mga misteryo nga walay katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa mga kaniyot alang sa mga pahibalo. Mayong buntag sa tanan. Aduna kitay second collection alang sa nagpadayon nga repair sa fasad sa simbahan ug sa uban nga ayuhonon sa structure sa cathedral. Salamat sa inyong pagpanginlabot o pagsuporta. Mga pasalamat sa ngalan sa atong talahurong Arsobispo sa Sugbo, His Excellency Most Reverend Jose S. Palma, ang team of pastors, ang Parish Pastoral Council o ang Project Finance Committee dinhi sa atong parokya sa Cathedral. Nagpasalamat kaniyong tanan sa inyong makanunayong pagsuporta, ilabi na ngadto sa tanang mga benefactors, sponsors, o ngadto usab sa atong mga volunteers o liturgical ministers. Linain usab nga pasalamat ngadto nila ni Mr. and Mrs. Calvin and Jessica Discaya, ang atong mga hermano o hermana mayores nining tuiga. Kanila usab ni Mr. Alex Mendoza Texon, Mr. Calixto Amigilayu and family, Mrs. Cynthia Cheney and Mr. Jack Rentuza, Mrs. Joanne Castillo and family, Mr. and Mrs. June and Araceli Llanos, Engineer Eduardo, Mrs. Amer Rentuza and family, Ma'am Mary Ann Cabigas, Mr. Chudolfo, Mrs. Rosalia Guido, Mrs. Rosita Ong, Mr. Elizar, and Teresita Alianek. Sa atong flower sponsors, nga sila si Engineer Cyrus and Jessica Otadoy and family, ug sa atong flower decorators nga sila si Mr. Mike Pugoy ug mga kaubanan. Mga importanteng pahibalo. Una, mahitungod sa Flores de Mayo. Nagsugod na ang kalihukan sa Flores de Mayo, adunay pagpangadji sa Santos nga Rosario sa alas 4 sa hapon diha sa atong groto. Ug ang pagpangadji sa Flores de Mayo isulod sa misa human sa pag-ampo sa komunyon sa alas 5 sa hapon kon Lunes hangtod sa Biyernes ug alas 5:30 sa hapon kon Sabado ug Domingo. Kon aduna mo'y mga bata nga nagpanuigon og 5 pataas palihog mga ginikanan, himua sila nga atong mga angels. Gidapit usab kita nga mohalad og mga school supplies panahon sa offertory sa Santos nga misa, o di ba ka idiretso lang sa atong opisina. Sa pagsaulog sa culmination ni ini, nagdapit ang parokya ug mga sagala nga nagpanuigon 15 hangtod 40 anyos. Alang sa dugang kasayuran, palista lang sa opisina. Ikaduha, alang sa C-Simpel volunteers. Adunay seminar sa C-Simpel volunteers karong Lunes, Mayo 5 sa alas 7 sa buntag adto sa St. Vitalis Hall. Palihog ipanugilon sa inyong mga kaila nga apil niini. Ikatulo, alang sa Singles for Christ. Ang Singles for Christ nagdapit sa mga singles, batanong lalaki o babay nga nag-edad 18 ngadto sa 40 anyos nga moapil niining espirituhanong panaw nga gitawag og Christian Life Program. Mahitabo kini matag Sabado sa alas 7 sa gabi hangtod sa alas 10 sa gabi diha sa St. Joseph Chapel. Gidapit ang tanang mga batanon nga moapil niining maanindot nga espirituhanong panaw.
Gikan sa team of pastors, daghan kaayong salamat og Happy Easter kaninyong tanan. Palihog panindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.